nagapasalamat kami ning buntaga nga ikaw maayo og matinud-anon og nakig-uban kanamo. Salamat Ginoong Dios nga ang imong grasya ug ang imong gugma mabati karon sa tanan nga nagapaminaw. Labi na ni adtong dunay mga balatian, ang imong gugma ilang mabati ug magaayo sa tanan lang mga balatian. Daghang salamat Ginoong Dios sa imong pagpanalangin pinaagi sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Praise God. Mayong buntag sa atong mga kaigsunan nga nagapaminaw ni nga atong tulamanon, Worship on Air. Kini nga program kini sa Throne of Grace Global Fellowship nimutang sa May Gonzales Simenog Building 4 Tubod Highway, Iligan City. Kini atong programa mga kaigsunan gikan pa ta sa 1987 dinhi sa DXIC hangtod karon walay hunong ang atong pag-broadcast sa pulong sa Dios sa mayong balita. Nganuman kay kini mooy gikinahanglan alang sa kaluwasan sa daghan nga mga tao. So the Throne of Grace Global Fellowship committed to continue this program, no, samtang niya sa kalibutan padayon kining maong programa. Salamat sa Dios sa RMN DXIC Iligan nga gigamit kini nga kahimanan sa Ginoo aron sa pagpaabot sa maayong balita sa matag panimalay. Mining buntaga mga kaigsunan, salamat kita sa Ginoo, si akong gagaw si Pastor Lando Abrigana ni Amancia og salamat sa Ginoo. Nakay-greetings sa mga kaigsunan sa Manikaan, Tabina or sa mga kailan nimo. Doon ako'y greetings sa akong mga kaigsunan sa Tabina sa Buanga del Sur og nanginhawat ako ang Diyos mga panalangin siyang kinabuhi espirituhaleng panalangin, physical, financial, material og dalagin ang Diyos sa way katapusan. Salamat sa inyong walay hulong nga pagpaminaw ug pagsunodin ang programa sa radio ning pagwali sa maayong balita. Salamat sa Ginoo sa imong pagdumalaw usab sa simbahan dito sa Manikaan sa Buanga del Sur. So, ang Ginoo magpanalangin kay mga pastor o sa mga kaubanan dito sa Sambuanga del Sur. O padayon kita sa paghisgot sa pulong sa Ginoo nga mabasa dinhi sa Matthew chapter 5 verse 13. Nagaingon ri, "Ye are the salt of the earth, but if the salt have lost his savor, wherewith shall it be salted? It is henceforth good for nothing but to be cast out and to be trodden underfoot of men." Now, ang hisgot kita og asin mga kaigsunan. Panahon ni Hesukristo nagahisgot siya nga ang mga magtotoo ang tanan nga nagasunod kaniya iya kining giingnan nga kamo maoy asin sa yuta. Unsa man day ang function sa usa ka asin, unsa may gamit, no? Unsa may gamit sa asin para sa atoa nga gipakasama man kita og asin. Ang asin duha ka butang ang yang mahimo mga igsoon. Number one is ang asin magamit as flavor, kanang paghatag og lami. Dili kini pagkaon kay kung imong kanon ang asin makadaot nimo. Apan kung wala po'y asin ang imong lawas, madaot pod ang imong lawas. Muna nga ang asin pangtimpla, maghatag kinig flavor sa imong pagkaon. So ang asin importante pag-ayo kay maghatag kinig lami sa imong pagkaon. Ikaduha, ang asin preservative. Mao kini ang gigamit kaniadto sa wala pay mga refrigerator. Ang asin maoy ilang himuong preservative sa isda, sa karne aron kini dili madugta. So ang asin gikinahanglan pag-ayo. Munang si Job chapter 6 verse 6 nagingon, "Can that which is unsavory be eaten without salt? Or is there any taste in the white of an egg?" So kini maoy pangutanan ni Job. Makaon ba ang pagkaon kung walay asin? So mga kaigsunan, ang asin miingon si Kristo, kamo mao ang asin sa yuta.
So kung walay mga magtotoo, kung walay mga sumusunod ni Kristo, ang yuta mga kaigsunan dili ma-preserve ug wala kini lami. Tungod kay ang magtotoo ni Kristo, gitawag kini sila og asin. Sila mo'y naghatag og lami, sila mo'y nag-preserve. Unsa-unsang paagi mga kaigsunan pinaagi sa ila ang pagampo. Nagahisgot mga kaigsunan ang Bible og mga pipila ka mga tao, no? Pipila ka mga tao nga naka-preserve sila sa ilang ilang gipuy-an sa ilang community, naka-preserve sa city, sa nation. Now, usan ini mao si Gideon. Si Gideon dunay 32,000 ka mga sundalo ug unya ginaatake sila. Mga kaigsunan, ang gikinahanglan sa Dios only 300, not 32,000. 300 nga naman parang pangtimpla lang. Ang proportion sa gulay ug ang asin, gamay gid ang asin. So ang Ginoo mga kaigsunan, ang gusto niyang mulabas niini nga makita nila ang kusog sa Dios, nga dili tungod sa gibag-on sa 32,000 nga nagmadaugon sila silang kinabuhi. Apan gusto sa Dios nga makita niya nga tungod sa kusog sa Dios ni daog sila. Munang gikinahanglan lamang ni Gideon ang mga tao nga asin nga nagdalag ka timpla sa ilang kinabuhi, mga 300 lang kabuok. O ano tong makita sa mga kaigsunan nga si Enoch walk with God 300 years. So 300 is an interesting number. When you look at numerously in the Bible, you will find that 300 is the number of a faithful, godly remnant that will stand in the gap. Sa tupa kining 300, enough na ikaayo nga mutindog diha sa nakalangan mga kaigsunan, mutindog in behalf of the city, mutindog in behalf of of our nation or in the community. So ang Ginoo nangita gid siyang mga tao nga gitawag og faithful, godly remnant that will stand in the gap. Makonsider ba ang atong kinabuhi nga usa kita sa 300 nga mutindog kita alang sa kaayuhan sa atong community, alang sa kaayuhan sa atong syudad? Mga kaigsunan, daghan kayo ang nag-desire nga mutabang sa atong city. Ato ning makita inig eleksyon, daghan gyud ang mudagan pagka-councilor, mudagan sa ingon nga dunay mahimong official sa city. Ngano man gusto silang mutabang sa city. Mga kaigsunan, nakadaog man ka or wala napildi, ang atong kausa magpadayon sa city. Ang atong trabaho nga makaayo sa syudad atong ipadayon. Ngano man kini mo gikinahanglan sa Dios, maging faithful kita. Dili tungod kay duna kitay gitawag og plataporma nga atong buhaton kung kita mo daog. Pwede naman natong buhaton kini bisan og wala kita sa posisyon. Tungod kay naaman ang panginahanglan kanunay sa atong community. Mahimo ba ka, makonsider ba ka kita nga one of the salt in the community sa imong area? Mga kaigsunan, be faithful sa imong pananaon, nga matawag ka na godly remnant, nga sa kadaghan sa mga tao dunay mga personal interest sa kinabuhi, karon ikaw pagatawagon nga faithful godly remnant. Nganuman you are willing to spend your time, your effort, and even your money to stand in the gap in between the people who are in need, ang mga tao, mga kaigsunan nga nasa imong community. So kinahanglan nga mahimo kitang asin. Si Kristo Jesus sa pag-anhin niya, nagpili siya og 12 ka tao. Ang 12 ka tao enough nga makapachange sa tibuok kalibutan. Praise God, ang imong pananawon, ang imo ang tawag sa Ginoo nga naa kanimo aron sa pagtabang sa atong community, sa atong city, alang sa kalinaw, alang sa paglambo sa atong ekonomiya. Gikinahanglan ang imong pananawon, dili kinahanglan dako nga pananawon, kanang gamay nga pananawon makaapekto ba kana sa community. Salamat sa Dios nga doon nakita karoy 151 scholars dinhi sa Iligan City
kana nga mga bata gikan sa Santiago sa garbage site kadaghanan, mga scavengers o mga naa sa riverside, mga least fortunate children nga dili gyud sila makaadto sa eskwelahan kung walay ayuda mga kaigsuonan. Dili grado ang atong qualification kundi ang interes sa bata nga gustong eskwela pero dili makaeskwela tungod kay walay ikagasto. Mga kaigsuonan, kini mooy diha kita mo timpla, diha kita magdala og blessing ngadto kanila nga mapadala nato ang mga bata ngadto sa eskwelahan. Praise God. 151 and daghan pa ang naa sa linya nga nakinahanglan kini og suporta. So mga igsuon nini nga kabuntagon, tingali mahimo kang asin sa community aron mo dunay transformation, tinuod nga transformation. And I believe the saying of Dadras Robinson, mingon siya, education breaks the cycle of poverty. Kung kining ka edukasyon maka pusgay kini sa gitawag og kapobrehon sa pamilya. Kung dunay graduate lang kada pamilya, ang usa ka pamilya, ang usa ka bata nga graduate makatabang na sa iyang manghod. So mga kaigsunan, be a faithful servant of God, a godly remnant in your community nga makatabang kita sa community. Nini nga buntag niabot naman ang takna sa mga pagampo, nagaserve kitag mga pagkaon, mga igsoon sa mga bata nga nasa garbage site. Praise God. Kung ikaw dunay mga noodles or rice ba or mga used clothings, amo ka nang gi-welcome no sa atuang Kids Freedom Center nga naa diha sa Santiago na himutang. So ang Throne of Grace Global Fellowship willing mo accept sa challenge. Kung ikaw mutabang niini, pwede na mong pick upon kini sa inyong panimalay, ang Ginoo magpanalangin kanimo. Praise God. Yabot naman ang takna sa mga pagampo. Kung ikaw dunay mga problema, suliran sa kinabuhi, ang imo lamang buhaton, guniti ang radyo, kay magaampo kita alang kanimo igsoon og higala. Praise God. Labing gamhanan nga Dios nining buntaga. Daghang salamat nga imong grasya, ang imong gugma, moabot sa ilang kinabuhi. Magahikap sa ilang kinabuhi. Hikapa karon ang mga lawas nga dunay mga balatian, ug ang milagro sa kayuhan magabot kanila. Panalangin usab ang mga bata niini nga enrollment, niini nga opening sa klase. Salamat ang gahom sa Dios magakuyog kanila. Panalangin ang mga gidikanan nga makabaton silang salapi sa pagpa-enroll silang gidikan sa ilang mga anak. Daghang salamat Ginoong Dios, pinagi sa pangalan ni Kristo Jesus, among Ginoong manluluwas, among gisalig ning tanan sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise God. Salamat higala gisuon ning sa imong pagpaminaw ning atong tulumanon, no, worship on air sa program kini sa Throne of Grace Global Fellowship nimutang sa May Gonzales Simino Building 4 Tubod Highway, Iligan City. Ako kang imbitahon nining adlaw 9 o'clock magsugod ang atong panagtigom, no, sa kalamang sa 4th floor diha sa the same building nga giabangan sa Pag-ibig Office o sa PhilHealth, Gonzales Simino Building 4 at bang kini sa May Price Plaza. 9 o'clock karong adlaw magsugod kita. Unyang gabi sa youth magkaigsunan is 4 o'clock ug sa Wednesday 6 o'clock magsugod ang atong panimbahon. Welcome sa Throne of Grace Global Fellowship mga igsoon. So mo kini ang atong announcement ug salamat kay sa inyong pagpaminaw ug salamat sab sa nagasuporta. Tingali gusto kang mag-sponsor usa ka bata nga mapadala nga to sa eskwelahan, mapalitan na tong uniform, mapalitan na tong school supplies, tingali na kinahanglan nakita kapin sa 1,000 pesos kada bata, no, school supplies, bags, uniforms nga atong magasto para sa usa ka bata. Daghang salamat, no. Pwede mo kong tawagan sa akong cellphone number 0919-819-7708. Akong Osbon 0919-819-7708. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. O kini si Pastor Rudy Isik, ang senior pastor sa Throne of Grace Global Fellowship o pastor sa kabataan sa Iligan City. Magaingon nga ang Diyos magpanalangin sa inyong panimbahon ning adlaw. O bye-bye. God bless you all.